Hapon mag-update ta sa atong gitanom na ampalaya o okra o talong sa sayote aton sa nato kay wag namatay ang talong, guys. Tanawa ha. Oh. Ano palaya? Pero akong talong diri yung namatay. Yes. Matay ang talong. Namatay. Ano ni? Hindi maabri. Guys. Matay akong talong, guys. Ang isa buhi na rao. Ang isa nabuhi na siya. Nirira namatay. Okay. So ipuli na to ni ang okra o ampalaya. Ano siya ipuli, guys. Yan ha. Ito siya ng buhuan gamay. Ito siya ng buhuan siya, guys. Okay, ipuli. Rao. Guys, tanong, guys. Pero tanong na to. Paano siya? Palibot yung sa palihar ang tanong niya, guys. Guys, palihar ang itanong ani. Bukan. Hindi gahit man. Bukan, guys. Ikaw gipamuwang manong di si manong gipamuwan ikaw tinan awa baylo. Tuman. Ba? Na kung kuan lemon. So guys, ito siyang gunahan. Lemon. Din garden ta ko parang naputay makuha, di ba? Sayote katay mo. Buka na ito siya, guys. Sayote. Ito siya mukbukan. Okay. Muna punuan sa sayote. Siyang bukbukan. Parang tambok. Siya, guys. Ha? Sayote mo ni ang sayote gitanong taas naman ni siya, guys. Ito ni ba? So ako ni siyang bukbukan. Diba?
siya guys. Paliya o akong ibalhin ya talong siya guys. Wow. Oh. Iti pa isa gani. Ya ang isa ari okay na siya, nabuhi naman siya guys. Dire na ko siya gibutang suok rao sa yuti gyapon ni siya para ikatay na dire na sa kahoy madikit kuray na siyang puhon og kuan mo katay na kun siya isiwag ang kahoy ba sira sa nato ni kaya na yung manok. Ano ara si guys, diba? Oh, sirado na kay naman ko siya manok kakaon mo siya guys. Gisi ako sa nina kakaon mo siya manok mo na ato siya tangag ngani makuan man para atong nagtanom ko nga sus pag anak nak gi kakha naman sa manok so akong gibutang ngani ano siya guys. Oh, nagtangan ako ni siya yuta na siya guys, yuta. Tungas ka. Mura to guys akong update sa tanom. Okay. Ito timanong ng gulay man na lang na gulay, di ba? Harvest kung mamunga. Kasi guys. Tawad to guys. Oh. Mura to guys, bye bye no guys.